Mga igsoon, salamat kaayong kita kanunay na nagdinasigay labing bahin diya sa pulong sa Ginoo. Maoy nay gahom nga nagpuyo diri kanato ang balang espiritu diri sa atong mata usa kasing-kasing sa dayon sa pagtuman sa iyang kabubuton diri kanato. Si Ginoong Hesus mo ay nagpuyo diri sa ato ang kasing-kasing, pinaagi sa balang espiritu nga mao ang gahom nga sa pagpadayon ni pandemic crisis nato karon. Sa umaabot andam kita kanunay kinasayod ta siya ang ato si Ginoong Hesus ang atong puso. Mao mga igsoon, bisan sa may dangatan nining kinabuhia, temporaryo lang kani, kanatay confident sa umaabot, mahimamat nato ang ato ang hari nga si Ginoong Hesukristo. Labang bahin nining kalibutan na siya naghari sa tong kasing-kasing. Padayon ta mga igsoon, adlaw gabi, oras, minuto, segundo, magpaabot ta niya sa iyang pagbalik. Andam ta kanunay, kuptan nato ang gahom sa iyang pagbalik, confident ta, and usa ka buta sa ato ang Ginoo, kundili, well done, good and faithful servant. Suppose indeed we want to go through the Orion Nebula and go to the throne of God. Here we go. As we are leaving the earth here, and of course we'll pass the earth. We see the sun there to our right. Now approaching the sun. And you can see the Orion Nebula there past the sun. As we pass the sun, we're probably going over 100 times the speed of light. And approaching Orion, the individual stars will be passing at different times because they're at different distances from the earth. But it's actually in the sword of Orion. The middle star of the sword of Orion is the Orion Nebula. We're approaching it here. Coming closer, coming closer. The Orion Nebula is 1,500 light years from the Earth. That cavern is actually 100 light years wide. You go into the center of that cavern. We're circling around the trapezium cluster here. This is actually something you can see with the home telescope if you're interested in looking at it. You won't see the nebulosity, but you will see the trapezium. Going through the trapezium, continuing past the trapezium, as we come to heaven, to the city of New Jerusalem with the foundations of precious stones, the gates of pearl. Approaching now to the temple in the New Jerusalem. The sanctuary. And as we go to the sanctuary, what are we going to end up with? There is indeed right before us Christ the great high priest and the Ten Commandments. And the Ten Commandments. The Ten Commandments. Fixed right before the throne of God. Jesus Christ himself, the author of them all, ministering before the Ark of the Covenant, the mercy seat. David, and after we are there, what's going to happen in return? Of course, Jesus, at the time of the second coming, will step out of the most holy place. He will begin to come back to the earth. Of course, Jesus leaving the New Jerusalem there, coming through the open space in Orion. There's the trapezium now. As you exit Orion, that great bowl configuration surrounding Jesus on his return will of course be millions and millions of angels surrounding him. Of course, as Jesus himself speeds toward the earth at thousands of times the speed of light, he will have to slow down as he approaches the earth. Coming through the solar system, he passes the sun, of course doing many times the speed of light until he gets close to the earth.
slows down, the people on the earth will first see a dark cloud. And as that dark cloud gets a little closer, a little brighter, and it finally lights up the sky. And as it lights up the sky, those people who are alive and waiting for Jesus will welcome Him. They'll say, "Lo, here is our God. We have waited for Him." In Revelation 14:12, here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God and have the faith of Jesus. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampanan, moabot man ang problema, walay mahika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampanan, walang abot man ang problema, walay maika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Kinahanglan nga masabtan nato kung unsa ang tumungog o tuyo sa balaang espiritu nga nagpuyo sa itong matag usa kasing-kasing. Andam na ba ang matag usa ka nato? Confident ka ba moatubang sa Ginoo? Nakaila ba ang Ginoo diha kanimo sa dihang moatubang nakita diha niya? Ang matag usa, kung andam ka, nasayod ang balaang espiritu kung nga naa sa imong kasuluran karon, naa sa imong kasing-kasing. Mga igsoon diha ni Kristo, kinahanglan andam ta kanunay sa iyang pagbalik.
Kung unsa man ang dangatan diha sa pagtuo nga gihatag diri kanato ni Ginoong Hesus, diha siyang pulong nga atong gikuptan, atong gitunan, gimeditate nato yang pulong adlaw o gabi. Ang balahang espiritu mo naghatag nato kusog, gugma, pinaagi ni Ginoong Hesus sa iyang pagpaminaw nato sa iyang pulong. Atong kuptan kining pulong sa Ginoo sa matag-usa nato. Dalay good. Keep safe everyone. Padayon kita sa pag basa sa pulong sa Ginoo. Maghatag ka nato og dugang pa nga mga kusog sa paglabay ni panahon. Kaya natin.